lang gyud ang matawag nato nga miyembro sa simbahang Katoliko. May adlaw ka natong tanan. Sa atong pagpangadsi sa kredo sa adlaw nga Domingo, atong gisgutan ang mga pulong sa pagampo nga ang Dios mao ang tinubdan sa atong simbahan, ang simbahan nga Katoliko. Ug karong adlaw atong hisgutan kung kinsa man ang nilangkob sa maong simbahan. Kita nagatuo nga dunay tulo ka bahin ang gingsakpan ni Kristo, o sa in English pa gitawag nato og ang mga members of Christ faithful. Ang una mao ang luna sa gitawag nato kanila nga naa sa posisyon sa hierarkiya, or those who belong to the hierarchical structure of the church or the hierarchical order of the church. Kini sila mao ang atong mga kaobispuhan ug ang mga kaparian ug ang mga diakono. Ug naa sa labing mataas nga niining maong lugar mao ang atong tinahod nga Santo Papa, nga karon mao si Pope Francis alang kanatong tanan. The hierarchical nature of the church is established una sa nga tanan haron dunay magdumala sa pagpadagan sa simbahan, haron ang simbahan makapadayon sa iyang misyon sa pagsabwag sa maayong balita, sa pagpangalagad pinaagi sa mga sakramento ug sa pagpukaw sa sentimento sa paghigugma alang sa Kristohanong katilingban. Kini sila mao ang mga naordinahan ang nakadawat sa sakramento sa orden. Gituyo sila pagpili gikan sa kadaghanan aron pinaagi silang kinabuhi ug sa ilang ministry sila gitawag sa pagkasulugoon sa katawhan sa Dios. Muna bitaw nga ang Santo Papa, although tawagon nato siya og His Holiness, tawag nato siya og Holy Father, apan ang labing nindot nga titulo sa Santo Papa mao ang pulong nga nagkanayon, Servant of the Servants of God, ang sulugoon sa mga sulugoon sa Dios. Sa ato pa ang labing ubos sa mga sulugoon sa mga sulugoon sa Dios. Tungod kay mauman kana ang role niya. Ug uban kaniya na ang mga kaobispuhan nga gitawag sa pagtudlo sa unsay insakto mahitungod sa Kristohanong pagtulunan, pagtudlo sa unsay sakto sa matang sa pagpuyo o sa atong mga values o sa atong mga ethical life. Gitawag pud sila sa pagpangalagad pinaagi sa sakramento aron pagbalaan kanato, nga pinaagi sa pagpadayon sa sakramento sa simbahan kita makasugat ni Kristo, makadawat sa iyang grasya, mapasaylo sa itong mga sala, maaliman sa itong mga katalagman ug madala niya ngadto sa kinabuhi sa pagkasantos. Muna nga makamatunta nga in line ni ining gitawag nato og ang pagpangalagad pinaagi sa pagsanto sa katawhan sa Dios. Inig panahon dayon sa Semana Santa ang atong arsobispo sa Sugbo, si Archbishop Jose Palma, magsaulog sa Chrism Mass aron pananglit adto didto iyang panalanginan ang Krisma nga gamiton alang sa bunyag o gamiton pud sa paghilog sa mga masakiton. Usa lang kini katimaan sa sanctifying office to those who belong in the hierarchy of the church. O ang ikatulo nga misyon sa mga kaobispuhan in union with the Holy Father, dili lang ang pagtudlo, dili lang ang pagbalaan, kundi usab ang pagpangalagad. Gamoy ilang paagi pag-exercise sa kingly office. Sila mo'y unang mga ehemplo kanato sa pag-atiman sa atong mga kaigsuonan nga naa diha sa mga kilid-kiliran nga nakalimtan sa kadaghanan sa atong katilingban karon. Ang Santo Papa wala gyud magmakuwang pagpahinumdum kanunay niini sa iyang mga mensahe nga ang atong concern maounta nga ang simbahan mura og usa ka ospital panahon sa gera kanang gitawag og field hospital. Dintua siya asa ang mga samaran, asa ang labing nanginhanglan kaniya ug dili siya mo'y maghuwat kaduolon. All this comprises the hierarchical nature of the church. But of course, dunay duha ka laing hutong ang simbahan o kini mao ang Christ faithful, nga mao ang kini mao ang rather ang mga laiko sa simbahan nga mooy ni constitute sa kinabag-an sa simbahan. Pinaagi silang kinabuhi isip mga amahan ug inahan, mga professionals, mga tao nga nagpadagan sa negosyo, mga tao nga naa sa kalibutan. Sila, pinaagi silang pagtuo nga Kristohanon, mag-exercise sa ilang pagkasakop sa Christ faithful. Sa ilang pagkapari, pinaagi silang pagkabinunyagan, pinaagi sa paghanay pagtarong sa dagan, sa kalibutan o sa katilingban. Kadunay justisya, dunay pagkasantos o dunay
pagkamatarong nga makuyanap sa kalibutan. The ministry of Christ faithful is in the world. Unya sa katakapusan nga bahin, of course, we speak of the consecrated life nga mo constitute sa final part sa gitawag natog katilingban nga Kristohanon o Christ faithful. Sila mao nga madre o nga mga munghe o those who belong to the religious life o sa kinabuhi nga relihiyoso. Pinaagi silang pagdawat sa gitawag natong Evangelical Council, ang pagpanaad sa pagpuyo o kinabuhi sa pagkakabus, pagkamatinumanon or obedience, o sa a life of chastity. Sila nagsunod sa mga lagda sa Ebanghelyo, ang haron pinaagi silang santos nga kinabuhi, ilang mabalaan ang simbahan o makatampo sila sa pagpangalagad sa panginahanglan sa Kristohanong katilingban. So kining tulo ang atong mga obispo, ubos sa Santo Papa ug lakip ani ang kaparian, ang kinabag-an nga mao ang laiko ug ang mga relihiyoso, kita mao ang simbahan.